cash assistance gikan sa Cebu City government. Mabuhi ang atong mga senior citizens sa Cebu City o sa tibuok Pilipinas. Sana all makadawat og ingon ini kadagko ng financial assistance tag 1,000 pesos kada buwan. Sa ato pa 12,000 pesos a year ang financial assistance sa mga senior citizens sa Cebu City. Ang Mandawi City, ampas naman ang kadato Cebu City, Mayor Jonas, ayog tihik-tihika ang ato mga senior citizens, dugangi sa nagjutay. Mayor Ahong Chan, kadako nag-income sa siyudad sa Lapu-Lapu, apasa na ang financial assistance sa mga senior citizens sa Cebu City. Mayor Samsam Gulyas, maka-afford ni Aling Talisay City, kung dugang nagjutay ang financial assistance sa Cebu City. Ubang mga local government units, wagyoy lalis, kinahanglan tang mutabang sa ato mga senior citizens kay nagkinahanglan sila og dugang ayuda para sa ilang tambal. Sila may mga idara gud doon na may mga maintenance meds plus dako kay tag-utang kabubuton sa ato mga senior citizens. Sila ay ato mga magtutudlo. Sila nagtukod sa atong kadalanan. Sila mo nang duma sa rinda sa atong gobyerno o sa pribado nga mga kompanya sa ilang most productive years. Daghang salamat sa atong mga senior citizens sa inyong paghawan sa agianan para sa umabot nga mga henerasyon.